Yes, hello everybody. Ito mga baoda na nangawa na kaway tubig. Oh. Nangawa ito mga bao intang. Parang inita para pagkasot. Kisa itong gusto mga unugpaw. Daghan ka sumpaw. Sa mga gustong makaunugpaw, halabira. Halabira, ariba. Luoy lang mga bao na no? Nangawa ang bao. Kay nawa ang tubig. Nangawa ang tubig sa mga bao. Alinggang. Wa kasi init pero arang iganga. Murag makahila kag budbud. Ito mga tanom mo. Bougainvillea. Si Miss Bougainvillea. Ano man ni? What's this?